Panindog ta alang spot ang po. Salamat o Dios. Ining katapusan gabi sa among pagtuon. Kung doon na kami mga kapakyasan nimo, dihasin mo atubangan, pasaylo a kami. Kauban nining akong mga kahigalanan, among mga kahigalanan din si Tiorimas. Gilao man mo. Sa mensahe sa awit dito sa langit, mao ang puloyan ng hingpit. Among gihandog mo Dios nga walay mawala ka na mo, kita sa labing gamay, hangtod sa labing hamtong ka na mo, nga magpuyo uban ka ni mo sa wala na'y katapusan. Huwag nini kagabiyon, lauman na mo ang imong bindisyon, na ikaw magprotehel sa mga kinabuhi, hangtod o mga adlawa, o kadangat kami sa pagsimba diha kayo, diha sa Espiritu o sa kamatuunan. Dalay ko ni ka o Diyos, nga nagatubag sa mga pangilyo ko, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.